Good morning! Today is July 4, 2021. Right? Okay? Bisan pa man sa mga kasakitan nga nang hitabo nako sa last 2 weeks. So, I wanna start my life again to vlogging today. So, akong i-introduce ninyo guys ang akong bougainvillea. So, mao ni kagwapa ang akong bougainvillea. Ang sikreto ini guys, akong umo-umo to explore my virus para mo gwapa ang akong bougainvillea. So, mao ni guys ang akong bougainvillea. So, mo ato ta sa serious talking o serious nga pag-istorya. Ang sekreto ni nga akong bougainvillea guys is ang importante kada adlaw gajud nato bisbisan kung mahimo morning at ug sa hapon ang atong pagabisbisan para sila maunika mahimong inani na kagwapa kaayo. So pero guys, ako sa ding gibutang ngan og fertilizer nga complete mao ni siya nga after 2 to 3 weeks inani na ang nahitabo niya sa pag human ako og butang og fertilizer. So kari guys, kari diri asa ubos mga 1 week pa ni gibutangan ako og fertilizer nga complete ingani na sad siya kagpapa. So paingon na ni sa pagpamula o kani kauban ni siya. So ako ning i-update nako ninyo guys ha kung after how many weeks nga gibutangan nako og fertilizer nga complete kini asya mao pa man ni pagpanagtag kani mao na nag-start na siya sa duog kanang pangdahon o at the same time nagkuan siya na himo na sad siya og paingon sa pamula. Ang sikreto na to guys, na sikreto diri guys. So sa akong pagtanong diri upuan, where is my watermelon? Di ano niya ali akong ipakita ang akong watermelon na here paingon na pagkadako di arag iyang punuan diri. So ang akong limansito sige hapon og pang munga o kare o na nag-start na sad siya o paingon na sad siya og pamulak ring akong bougainvillea sabi ng anak ko. Okay, akong limansito dapat jud ang akong bougainvillea. So, this is my morning routine. Magbisbis kada buntag. So, let's start to magbisbis. Magbisbis kada buntag. That is why inaani kagwapa ang akong bougainvillea. Guys, ako ra muna kong i-update nganong how many weeks wa na ko'y vlogging tungod sa panghitabo diri sa amo pamilya. So ako ra mong i-update sa akong next vlogging nga nganong 2 weeks ko nga wa nag-vlog or more than 2 weeks. Almost siguro a month. So mao ni guys nga karon pa ko nag-utro og vlog. Next vlog nako ako mong i-update kung ano. So kini pina-shortcut ra ni nga vlog kay na miss ko sa akong bougainvillea. Mao ni ang akong rotation every day, morning and afternoon. So okay guys, mao na ni guys ang akong i-share ninyo this morning. Okay, see you on my next video. Bye bye. Thank you for watching. Bye bye.